Paimnon na nato, bahino lang nato para makasibong vitamins. Di ba, Dap? Yaring usa. Bang lang. Na akong gigamit chick booster sa Poultry Express sa Pilmico. Ang among style dere is unlimited gini siya. Unlimited in terms next nato nga feeding napa sila feeds. Tansya-tansyahon rin nato guys, ma-obserbaran na rana ninyo. So, koyong investor na to guys. Oo, ang laki ibili lang na. O kana bright ganing koan. Na diha. Ngay kag laki gaw? Nay laki daw sa karton hatag ilaha na. Darante. Kiliking manok. Diari lang ikaw, ilahos na dito ninyo lab. Kaya ang sakyanan. Oo. Napa sila ikuan pagkuha lang mo diha Dap. So guys, naabot na dire sa tong farm, ya pista ron dire na sila Carlo. Karande. Nagkapakuha na. Ikaw, lahos mo lab kay akong atras ri. Lahos mo dito ka kay. Ay, girisa na niya, ante. Dili, girisa na niya. Ang katong naadin na nga kuan, gibalin niya spikas. Oh, naabot na ta guys. Nanadre oh. Magkuha lang ko cinta. Kuan. Oo, kana oy yabo. Tara guys ay. Yabo ra dito no? Ato na ibho no. Limtanon man ta. 1 2. Ato 4 5. Apil gaw, limtanon na ko gaw. Pila man eh. 5. 5. Pila na 1 2 3 4 5. 10. 15. 20. Samro. 25. 5 din day. 28 mare. 5 din sa sobra. 28. May size. 28. 26 ug 28. May size. Ilista lab. Zero, ire. Manok. Tingog na niro ng manok di ay. So guys, hatag na tag Multilight Premium sa LDI. Mao na to yung unang ipainom sa ato ang mga kuan. Mao na ilang Gatorade. Dara. Paimnon na nato, bahino lang nato para makasibong vitamins. Di ba Dap? So, nindot kayo siya kay mo lasaw dito. Puta sa narong tabon ani. Dira. Di lalim mag-vlogger guys. Ibaw ba mo? Dara. Daog na. Saan itong tabon? Lock lang na to. Mo na itong ihatag sa ato ang mga manok. Gamaya lang sa. Tagsara. Diha, tagsara diha. Tudluan na to silang padaib. Mo inom ra sila no? Sa? Yay. Basa na. Pero buhi na kusgan ka ng piso Dere Ito na ipainom nila una. Yaring usa. At bang lang. Tudluan din yung uban. Pwede ra go dili tanan kay mo. Kadumdum na sila. Painom sila ba? Manginom na ng uban. Ning galoy painom na ninyo. Kuntaw sa tag-usa. After murag 4 hours gid siguro gikan pag-abot sa mga piso nato. Ato na silang pakanon. Mao na akong gigamit chick booster sa Poultry Express sa Pilmico. So sa pagkakaron ang among style dere is unlimited gini siya. Unlimited in terms next nato nga feeding napa sila feeds. Tansya-tansyahon rin nato guys, obserbaran na rana ninyo no. Pindis kaon. Atong manok karon das laki is 250 71 nun siguro. 271. So bag-o pa ni, so mo palit mo piso andam lang gid mo daag feeds. So duha ka bag nga Poultry Express akong gigamit nga booster. Mo na ilang booster no. Boostix ako sa ni open. Ya na ako'y kuan dere sudlanan ato ra ning butang didto no.
Silang auntie ani maunay mo continue kay sila may maayo kayo ani na, no? Sila dili maayo ka na experience na ba, no? Experience. Tangon sa nila tong kuan guys. Tahi kinsa master kay mo tangtang ani. Ako makalimot or gihapon ko. Oh, mana ni atong feeds. Tsahon na to ibutang dire din dadon ako dito sa kuan. Kani siya amo ni isodog yung nato drum. Ay drum diha. Oh, ana ra mao ni ang filmi ko nga kuan, chick booster. Oh, kana lang sa atong ikuan. Tansya gamay pa man atong piso, gagmay pa nigkaon. Ya. Kita na mo dito sa ubos piso ay naghatag na to ani. Unsaon ako. So andam na tong feeds dire, arita sa brother na to nga area ni uwan dire guys. Init makita to Subic, murag May naman siguro ting uwan na nasaba kay atong piso dire. Ya. Atong tagaan sila. Tara ready na pud akong mga kananan. So tara ay. So akong unang buhaton is ang chick plate. Naamtay chick plate god. Nagkuan man jud kog chick plate. Kay nindot ang chick plate oh, mana ni sila. Dara ay, kita mo. So chick plate itong ibutang resto nga para ara sila makaon. Na. Tong butangag feeds. Butangan na ninyo diha, no? Make sure og diare pod ka nang gagmay para magtuhik-tuhik siya. Diri sa kilid para mukuan sila mukaon, no? Magkamaon na sila mukaon. Butangin lang sa diwan dito diya sa kuan. Ano man ka? Diya sa saog. Oy, may wakalakaw oh. Ana. Oh, mukaon na sila diha. Una niyo butang hydrate sa sila so mga 4 hours gini na ako agi pagkaon gikan sa hatchery. Bago magina sila na hatch. So okay ra na siya. So ang kung giuna is painom og Multilite Premium katong ganin ninyo nakitaan para ma-hydrate gid sila tanan, no. So tanawa lang ninyo episode. Napadi ato ako po tong pakanon. Let's go.